Unsay sudan ma? Ay, ginamos ting lamian. Yun sinudan sa sensi kayo. Kuanis, makataas binig ginabuhi ning ginamos. Nga napoy kinapa, ginamos nga pinirito, napoy ginamos nga wala pa giprito, na isuka, napoy tinapa nga kuan, wala pod giluto. Nya wala pa day diferensya o kanang nagkinamot o wa nagkinamot. Kuting lamian ka pag ano asa imong kuko imo mag-uapil og kaon. Pero magmasamot sa kalami baka ay hama pod imong kuko imo makaog apil ko. Kuting ninduta. Tagas kay kuko. Apating ninduta kay mo maputing ana sa ginamos. Okay kayo ni oy. Yan sa message. Dali asa ang ako message na kita mga senses kay nahanglan ta flexible usay na mga humba-humba ta pero na po usahay nga ginamusta mo net sa gitawa og ginam sa inyo upating ninduta niya pay kanon nga hoy kainit. Okay. Na maguday na silbi maguday niyo. Hi. Wala. Hi. Hi. Tagsuma. Nangaon ra mi dire og tinapay ginamos kay ang tagbalay amot ninakaon. Ay bukara oy. Dali kay dali mong laro abi di lama sa malit ni. Pag-abot mo dito naguba ng motor. Di pay ka. Naguba ang motor. Naguba ang motor dai. Kasakit ng hawa ko. Paay ka na dali. Niya dai kagwapa ni mo dai. Uy. Woo! Ngayon yung sino gisudan dai. Ay, dinami ra kay no ika pano. Eh naman ko koy mga manok. Ay, wala. Nakita mo sa ilakan ni pa. May naman ako. Wala yung kay ka. Ngayon din lang kalo. Ngayon nila na magalit na kay pati naman ang tulakay sa motor eh. Tabangan siya. Nga sa mga babae dito po nagchismis mo po lisod mo to dili na to ano kay ingon ba si Jan nga ma magsugod-sugod na karong maayo ma magchismis ka ka